Unya na pagkantam, kanta man ka. Pagkantahon lang ka unya. Suko, nganong masuko man ka? Unya na pagkantahon ta lang ka unya. Na. Now. Hilak mas langga o imong bantayan. Grabig nakadayal sa ilong oy. Grabe. Grabig dayal sa ilong oy. Ari na nak. Oh. Ari na. Ari na inanagin na siya pukawon oy. Grabe yun. Buutan man ni siya guys kung magmata. Pero matog pukawon. Muna iyang kuan. Iyahapon agad. Grabe ay. Grabe yun. Isuga yun. Muna yung magbiro sa lasing. Wag lang sa bagong gising. Mana? Ari na ba? Pagkaon ni Bek. Kuha ni kaon eh. Kuha ni panihapon. Ari na. Nihapon na ba? Nihapon. Mga onta. Sura ni mo pagkaon na. Ari na. Kaon na lagi, kaon na. Kaon na ba? Ari na, kaon na.